Laban na po tani! Puyan kinabuhi ah, Mani kinabuhi ang sawa. Laban na po tani maayo. Kay parang gabi, kita po labas sa bana. Paita. Okay ra. Labata maayo. Kay humano tupad laba. Taway na. Way laag. Laag ko ato ko sa Manila Bay. Picture ko dito. Hindi view dito. White sun. Agoy. Kasiksi din ko. Post na Facebook. ATM. Kuya na yun. Iguman na yun. Ato din sa Manila Bay. Sa White sun. Porter ba minuta dito? Limpyo kayo god. Klaro kayo imuhang ko dito. Imong kuto. Hayat kayong balasoy. White sun. Muna maayo. Limpyohan dyan. Kaya para layo ta sa bakterya. Hinugawan ta na itong palibot yaron. So sa unsap ni briefs kumbana ta no. Nana naman itaw ibitana oy. Lois kumbana ta no. Sige mo gyud tipit-tipit siya mililyon god. Oh, yo adyo taon siya ipalit og brief. Oh nanay, sa naman ta nang gawas sa mag-ugat anihang kuan. Yang brief. Ay, kinabuhi. Laba ta, laba. Ita bini kinabuhi ya oy. Kanong sabab ni mahuman pandemic oy. Sus, kuya-kuyawan rin ka. May lang gamit kay kami. Naka-tips vitamins ni Bitis February 26. Portitadong lawas. Oh, siya to, sir. Hey, ma'am. May ngapon. Arestado ka, ma'am. Huwag kayo Christmas, ma'am. Unsa, sir? Huwag kayo Christmas. Ay, sir. Unsa may problema, sir? Balay mo nako, sir. Ha? Wala Christmas. Bisa tukaran pa ni mo. Dakpo ka na mo. Christmas. In-MD din niya eh. Unsa, sir? In-MD din na grupo. Hindi. Unsa meaning nga na, sir? Numas dakpon. Hindi. Bismas. Numas dakpon. Numas dakpon, ma'am. Unsa may problema na, sir? Kung wala bismas, sir. Ako ni balay, Dili, sir. mo rin banaod, ma'am. Nang ikuha ni Iska Tosino. Ikuha na niya. Dili, sir. Nandak po ni mo, sir. Wa ko nagbismas, sir. Nara na gusto karan, sir. Mas tukaran. Ako ang ni balay, sir. Nanlaban na gusto karan, sir. Ako ang ni balay, sir. Gawas kong nauning gawas ko dito sa tindahan sa highway, sir. Dili, dakpon dyan ka na mo, ma'am. Dakpon dyan ka na, ma'am. Kaya mo rin banaod. Kaya mo rin protocol sa itong gobyerno, ma'am. Sa NMT, ma'am. Numas dakpon. Ay, pagtikit tayo. Ay, video-video ka, ma'am. O, sir, nag-video ko, sir. Ebidensya din ako, sir. Ma'am, pwede ka ganakot niya, Ebidensya din ma'am. ako. Hindi na pwede, ma'am. Pwede ka ganakot Dili, niya, ma'am. pwede, sir. Dili, sir. Oh, 1,000 ni ma'am. Dili, sir. Dili ko 1,000 mudawat eh. na, sir. Dili Pirmado. ko ato sa barangay, sir. Dili ko mubayad. Dili ko mudawat na, sir. Ano, video-video mo ka na el kamera, dala kamera. Yes, sir. Nag-video ko, sir. May ebidensya din ako, sir. Naani ko sa balay, sir. Naano sa balay. Naako sa tukaran, sir, ha? Naglaban ako diri, sir. Dili. Ha? Kakasal mo to karan, pwede ka na madakpon kaya wala kay face mask. Pasensya kayo, sir. Pasensya kayo, sir. Gawa ko kabalo, ana. Kasi inyo ang protocol nga kinahanglan jud ay nasa balay. Manlaba ko distugaran, sir. Kinahanglan niya mag-face mask. O dawatan ni ma'am. Dili, sir. Dili ko, sir. Dili ko dawat, sir. Kaya Dahil ka mga, pwede ba ka na makasuhan, ma'am? Pwede ka na Kaso lang, sir, kakatubangon ako, sir. Basta di ko mudawat o di ko pirma na, sir. Ning dawat kay kong pilabada, sir. Halos luoy kayang panginapot na pangabuhi na mo, sir. Tungo sa pandemic, sir. Para lang makakaon ni sir. Makapalit kay Bitik February 26. Pwede ka na mo i-report na. Ikaw kabayan Report na, sir. Eh, picture na, ma'am. Video. Ano ka na balaba mo ka dire? Dili, sir, ha? Ano ka na balaba mo ka dire? Balay din ako, sir. Balay din ako. Ano ka balaba mo ka dire? Ano ka face mask, ha? Okay, face mask, ha? Tawag na, picture, ma'am. Ay,